Children of God, mga anak sa Diyos. Si Cyprian of Carthage, usa sa bantugang obispo sa simbahan, nga nabuhi sa ikatulo nga siglo. Nailhan siya isip usa ka leader nga maisugon atol sa mga paglutos sa mga Kristiyanos sa Roman Empire. Sa wala pa siya mahimong Kristiyano, usa siya ka adunahan o edukado nga tao. Human sa iyang pagkakabig, iyang gihalad ang iyang kinabuhi alang sa Ebanghelyo. Usa sa labing nailhang sinulat mao ang komentaryo sa amahan namo nga gitawag og De Oratione Dominica. Kini usa ka kinaunhang mga pagpasabot sa simbahan may tungod sa pag-ampo nga gitudlo mismo ni Hesus. Dinhi gipasabot ni Saint Cyprian o San Cipriano nga sa dihang muampo kita sa amahan namo, wala lamang kita maglitok og mga pulong, kundili nagpadasig pa sa atong kasuod sa atong relasyon sa Dios isip atong amahan. Iyang gihimug-atan nga walay makatawag sa Dios nga amahan kundili siya andam sa pagkinabuhi isip tinuod nga anak sa Dios. Gipakita usab niya nga ang matag linya sa amahan namo adunay lawom nga kahulugan alang sa kinabuhi sa pagtuo. Sa katapusan, si San Ciprian namatay isip martir ug nagpabilin nga usa sa mga una nga saksi sa gahom ug katahom sa pag-ampo nga gitudlo ni Hesus. Sa Ebanghelyo karong adlaw, gitudloan kita ni Hesus unsaon pag-ampo. Nakita niya nga daghang tao ang nagtuo nga kun mas daghang pulong ilang isulti, mas paminawon sila sa Dios. Apan gipatinaw ni Hesus nga ang amahan nasayod na sa atong mga panginahanglan bisan sa wala pa kita mangayo. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang pag-ampo usa ka relasyon og dili lamang pagsulti og mga pulong. Gisugdan ni Hesus ang amahan namo pinaagi sa mga pulong nga Our Father. Wala siya miingon nga Our King o Our Judge. Gipili niya ang pulong nga amahan aron ipakita ang kasuod sa atong relasyon sa Dios. Ang pag-ampo dili lamang ritual. Kini usa ka panagsuod nga istorya tali sa amahan ug sa anak. Our Father in heaven, hallowed be your name. Matthew 6:9. Sa binisaya nga hubad, amahan namo nga anaa sa langit, pagabalaon unta ang imong ngalan. Sa panahon ni Jesus, dili sayon alang sa daghang Hudiyo ang pagtawag sa Dios nga amahan sa ingon nga personal nga paagi. Apan si Jesus nagbukas og bag-o panglantaw alang niini. Gipahinumduman niya kita nga dili kita mga strangers atubangan sa Dios. Kita mga anak nga gihigugma niya. Mao nga sa matag pag-ampo, dili kita kinahanglan nga magpakaaron ingnon. Mahimo kitang muduol kaniya uban sa atong mga kalipay, sa atong mga kasakit, sa atong mga kabalaka. Usahay bitaw daghan kay taog mga pulong apan gamay ra tag pagsalig. Usahay mahuman nato ang daghang pag-ampo apan wala nato matugutan nga ang Dios musulti pod sa atong kasing-kasing. Ang amahan namo nagpahinumdom kanato nga ang sentro sa pag-ampo dili kita kundili ang Dios. Ang pag-ampo usa ka relasyon ug dili lamang pagsulti og mga pulong. Ikaduhang punto, ang pagpasaylo mao'y sentro sa kinabuhi sa Kristiyanos. Taliwala sa tanang mga pangayo sa amahan namo, usa ang labi ka importanteng angay gyud nga pamalandungan nato kada adlaw. Nangayo kita sa Dios nga pasayloon kita sama sa atong pagpasaylo sa uban. Kini usa ka seryoso og makapahinuklog nga pag-ampo kay kita mismo nagtakda og sukod nga atong gipangayo gikan sa Dios. Pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga kami nakapasaylo sa mga nakasala kanamo. Dili ni pasabot nga ang pagpasaylo sayon
Adunay mga samad nga lawom ug mga kasakit nga lisod kalimtan. Apan si Jesus nasayod nga ang kasuko murag daw makabilanggo sa atong kalag. Kung kita dili mo pasaylo, kita usab magpadayon sa pagdala sa bugat nga mga palasanon. Ang pagpasaylo mo'y sentro sa kinabuhi sa Kristiyanos. Story time. Daghang mga exorcist sa simbahan ang naghisgot mahitungod sa kamahinungdanon sa amahan namo. Ilang giingon nga kini dili lamang tradisyonal nga pagampo kundi usa ka bugat o gamhanan nga pagpadayag sa atong pagtuo. Kay sa panahon sa mga exorcisms, daghang mga pari ang nakamatikod nga ang mga pulong sa amahan namo adunay dakong spiritual nga kahulugan. Ilabi na ang linya nga deliver us from evil nga nagpahinumdom sa gahom sa Dios batok sa daotan. Siyempre wala magpasabot nga ang amahan namo usa ka magic formula. Ang gahom niini naggikan sa Dios ug sa pagtuo sa tawo nga nagampo. Ang mga exorcists kanunay nag-awhag sa mga tawo sa pag-ampo niini uban sa pagsabot ug dili pinaagi lamang sa kanaganing kinaraan natong batasan nga wa ta kasabot unsay atong gisulti. Matag pulong adunay spiritual nga gibug-aton. Matag linya nagpahinumdom sa atong pagkatao, isip mga anak sa Dios. Ug matag higayon nga atong ampuon kini uban sa pagtuo, mas mapalalom ang atong relasyon sa amahan nga anaa sa langit. Children of God, mga anak sa Dios, ang amahan namo mao ang labing dako nga regalo ni Jesus alang sa atong kinabuhi sa pagampo. Si San Cipriano, si Saint Cyprian nagtudlo nga walay makatawag sa Dios nga amahan kun dili siya andam sa paghigugma sa iyang isig katawo, isip, igsuon. Mao kini ang usa sa dakong hagit. Kung moingon kita nga amahan namo atong gila nga usara ang atong amahan o usara ang atong pamilya sa pagtuo. Ang pagampo kinahanglan magbag-o usab sa atong relasyon sa uban. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.